Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Ako, mao ikaw. Without you, there's no. Sorry guys, na-late ko. Nagkuyog sila sa surgery ko og si Miss Trixie. Di mo na sila gikan. Hello guys, ready na po ha? Nagpa-makeup na kung daan. Okay, stand by. Tambay ko na, tambay. Anong ingon na mo nang imong tinanawan ako, ha? Samantha? Wa man. Naibaw ko. Na dunay pangutana nga nasa imong nahuna nga hugaw kayo. Nadya sa imong utok ang pangutana kung diin migikan si Trixie. Guilty ka, sir? No, dili ko guilty. Tungod kay gitabangan talang ka sa imong trabaho. Oh, hain man ang tabang anong imong gibuhat, sir. Naabiri ang sakyanan ni Trixie. Ug nagpa-rescue siya nako. Mao nga gikuha ko siya sa dapit diin sa mabiriya. Kay natunok og lansang ang usan niya kaligid. Mao nga niya. Nakaabot pa siya sa shooting. Oh, meron ka? Wa ka mo tuwa sa magsulti. Da, parihas ra na sa hubog nga kalit nga nilabang. Mao nga nauntog ang akong o. Bida, eh. Hait gigag sinultihan bisan unsao, no? Gisulti lang ako ang angay na kong isulti, sir. Naana ang imong model. Bahala ka na niya, ha? Ay lang siya nga tagi problema. Aron di na mo walk out. Bye, Trixie. Bye, Jericho! May rason biti ay nga mga pugo si Miss Chloe ini mga tawanan. Cut! Why na lang ko? Okay, direct. Okay, direct. Murag hapit na man ang shooting. Hay, ikaw ba? Ako'y lingkod na yung gilingkuran, be. Ang samsag ka, ay di mo ka magunahon na. Ay, okay. Sige, miss. Sa sunod ba? Ang dami ko ako lingkuranan, ha? Okay. Miss? Hay naman ang makeup artist. Baby ba? Pa-retouch ko? Makeup artist. I-retouch si Miss Trixie. Hoy, ikaw. Kumusta ang pungkol? Aw, nag-aid in town sa iyang wheelchair. Kay Bao ka? Mao ni angay ni Chloe. Kay mangingilog siya. Maningilog? O gusto mo yung giilog? Munyeka? Si Jericho. Ha? Iyang kiilog si Jericho gikan ako. Og milampos siya. Kay siya ang gisaaran ni pagkaslan. Oh, nakita tingali ni Sir Jericho nga mas bagay sila si Miss Chloe kay nimo, miss. Nanginsulto ka ba? Wa man. Bisulti lang ko sa angay na ko isulti. Tubag sa imong topic. Wala ba yun ka ng Chloe? Sa ato pa, nakunta ka. Wa ko magikontra nimo, miss. Ikaw ra ko mitubag sa tanan nimong gisulti. Visit ka. Sorry, nga wa ka makauyon ako. Makeup artist! Hay nakabayuta ka! Miss, kalma lang. Magkupa ang imong beauty. Lakaw lagi ka. Bahala ka kung musumbong ka ni Sir Jericho. Makalagot ka. Musa suklan tagit ka. Unsay plano mong isulti kang Chloe? Karon ini gubot nato. Nado ka musulti ko niya? Nagihatod mo sa location si Miss Trixie. Wa kay katungod mo sulti sa ako mga personal nga lakaw kang Chloe. Nakasabot ka. Husto ka, wa ko'y katungod. Og manghinaot lang ko, ngagkapaan ka sa imong pagkamaluibon sa imong pangasawunon. Nganong imo man ginang ipugos nga maluibon ko? Hoy babae, wa ko magluib ni Chloe, ha? Kung wa ka pa magluib, dili ka unta makigsuod og balik ni Miss Trixie. Kay uyab gud mo sa una.
O kanang daang uyab, humok na lang kayo na magkauli kung magkadugol kanunay. Huna-huna na lang na nimo. Sa huna-huna. Hoy, Sir Jericho, parehas magbatasan sa akong ex, si Clark. Taybaw ka ba kung anong nag-away mi? Tungod kay ang karaan niyang uyab, iyang gibalikan. Usa? Hoy, babae. Mag-away na ba sa ta, ha? Wa man ko magkig-away nimo, sir. Ikaw ang namugos nga wa ka magluib. Tungod kay mao na ang tinuod. Ngano sa tanan tao, ikaw man gyud ang may rescue ni Miss Trixie. Tungod kay way makakuha niya. Kay gigamit ang tanang sakyanan sa kumpanya. Ug ako lang ang nakatultol sa inyo mutangan. Ug labos tanan di ko gusto nga malit siya sa unang adlaw sa shooting nakasabot ka, ha? Kuno para ko siya ko Di ninyo mahuman ang shooting karong adlaw, ha? O unsa man? Ug kung mo report ka man kang Chloe bahin sa akong pag-rescue ni Trixie, klaruha lang sa pag-report, ha? Nga dili siya magsilos. Nakasabot ka? Ha? Ayaw pa kapini ug ayaw kuangi ang imong isulti. Nakasabot ka? Maoron ang nahitabo sa shooting karong adlaw, Samantha. Oh, miss. Nahuman ang shooting karong adlaw, o karong Sabado na sa banguban. Kumusta si Trixie ug Jericho? Okay ra, miss. Okay ra. Dali ra nga nahuman ang shooting. Maayo man siya siyang trabaho. Mas maayo ko kay kang Trixie. I'm sorry. Sorry, miss. Si Jericho. Unsa ikibuhat ni Jericho karong adlaw? Dito ra siya siyang opisina, miss, sa pagkikan mo. Wala ko paibaw sa nahitabo sa opisina. Okay. Duwata na. Unsa man ni miss? Ay, ang t-shirt man ni Sir Jericho. Oh. Ug mao na ang t-shirt nga dunay marka sa lipstick. Naa sa liog, tan-awa. Unsa umanin ako ang iyang t-shirt, Miss Chloe? Ako ning palaban? No! Ayaw nagpalabhi. Taguin na. Og ilha kung kang kinsang lipstick ka nang naa sa maong kwelyo. Unsa? Hello, love. Hello, love. Kumusta ang trabaho? Okay lang. Kapoy pero okay ra. Wa kay problema. Mao pa? Maayo hinuon. Tod. May appointment ka na sa doktor para sa imong artificial nga tiil sa sunod semana. Mao pa? Nakapa-schedule ako. Maayo hinuon. Busa ikaw ay nagkagaol, ha? Ay kabalata. Pakalakaw ka balik. Pero dili na ko makasulog og bikini. Dili pa. Love, ayaw una pagunahunaan ng mga butanga, okay? Pero maunay tinuod, love. Magkarsunis na ko permi tungod ining duhan ako katiil. Og dili ko makalakaw nga normal sama sa una tungod ining ako mga tiil. Chloe, love, ay napagunahuna nga mabalik pa sa una ang tanan. Chloe, ay paghilak. Sabi ni mo, buhaton ginako ang tanan. Nga mabalik sa normal ang atong kinabuhi. Love. Di ko makatugang bago nahuna sa ako mga bakak. Magawas ko. Ato ko sa gawas mapahangin. Ay,
sa akong gibati nga naman kako ni Miss Chloe. Ay, salamat in taon. Miluag-luag gamay ang akong gibati. Ano pa mong kamatog? Ay! Oh, Sir Jericho? Naday ka diya sa ngit-ngit? Ano pa mong kamatog? Naniid ka na ako? Ha? Oh? Naunsa ka? Naniid ka ba na ako? What if I never kiss your lips? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to